para sa kano nakadungog ko sa imong giingon nga ang relihiyon mao'y makaluwas. Sa ako dili jud siya makaluwas kay kumbaga sa Biblia, nagatuki ko sa Biblia, wala inakabutang dito nga ang Katoliko, ang Kristohanon, saksi, mo jud ay makasulod kundi ang imuhang pagka-Kristohanon. Kumbaga katuningon ka ganina nga imong gikinabuhi, imong gi-apply. Kita tanan natay katungod na magwali sa pulong. Dili lang ang pari, dili lang ang kanang nay posisyon, kay tungod kung ikaw nakasabot ka sa unsay Diyos to sa Ginoo nga purpose ba, kumbaga na kinabuhi ka dili para gyud sa iyaha. Kung naa kay rason nga kung naa kay kahibalo nga kanang about sa Ginoo, kinsa man ka na kay authority na imong i-share ang imong kahibalo. Dili lang magulat ka sa pari, naka-uniform lang, magulat ka sa madre, magulat ka sa mga wala jud koy pundok, wala rin makaluwas kundi ang relasyon nimo sa Ginoo. Kumbaga ba, para gud ana dili nimo mailahan ako sa katao or imo ka partner kung dili nimo suoron, kung dili ka maghatag og oras, kung ikaw pangutanan nimo, naghahatag ba ka sa dili lang sa simbahan na ka Kristohano, maayo ra ka sa simbahan pero wala imo gi-aplikar sa imong kinabuhi. Sa simbahan Domingo uli ka pag-abot sa Lunes sa Biyernes sa tanas ka. Dili dalon nimo kay kumbaga ang pagpasabot ako sa simbahan dili na siya building. Kumbaga ang simbahan kita, ang simbahan templo ta. Kita dala-dala nato ang Ginoo. Kung ikaw imo jud gidala-dala ang Ginoo, bisan naa ka sa CR, bisan naa ka sa bungan, amo gyud ang Ginoo dira sa bungan. Ang pangutana, kung imo bang gi-approach, ipangutana, imo bang taga-adlaw ba, imo bang kumbaga ba, ang tao katawan man na sa Ginoo. Kumbaga, kung naka sa bungan, kanjud ka kanang sa imo, nakoy pangutana jud nga, kanila, klaro na ko ha, muna, kanang gusto ko nga, kanang murang na mali ang mindset nila ba, nga pag kanang Katoliko, dili ko kana na magdaot-daot, ako biya, nakasimba ko biya Katoliko, na ano po biya ako ng mga wali nila kanang effort sa mga katikista, nag-aapil ko Flores de Mayo, nag-respeto ko ana, sa saksi na kasimba po kong saksi sa Christian. Kumbaga ba, wala, kumbaga, kung simba ni Katoliko, niya kung mubahin na lagi na siya. Kumbaga, gusto rin yung gisimba na dati, sa tanas din ang gitudlo. Kumbaga, kulang lang, nagpadungag pagkaibalo. Walay angay nga ikakuan mo nga kami amoni kami nga bundok kami ang kami jud ang Ginoo sa ato pa kung ingana manggaling kung makakita kong Biblia napay nakabutang nga ang Katoliko dito na lang ko sa Katoliko mo simba kung nakabutang yun na kami ang tinuod na Kristohanon. Kumbaga mo nang pangutana nga nganong ingana man sila nga church karang ang reliyon makaluwas ay kanang kumon na relasyon man dapat. So, salamat si Sir. Sorry kayo, no? Kaya wala na hindi mo masabti what is religion. Ang pulong reliyon, nagpasabot na og relisyon. Una, sister, ako kamasana, wala din mo matunay ang balang kasulatan. Pag-isod lang ng religion, that is about religion to God. Ato mo sa ng Galatia 3:27. Kaya dili ka kamaton og relasyon sa Ginoo kung wala kay reliyon. Mo na'y kulang. Atong sound. Ayan sa sister, ako sa basahan, ha? Follow up lang. Okay. So, okay, dalaw. Kung ang tao mo ingon na relasyon niya, walay bali ang reliyon, kung pasabot siya kasabot, what is religion? Ang reliyon, mo na'y maghatag nimo sa hustong relasyon, o mo na'y maghatag nimo relasyon nato sa Dios. Ato basahan ng Galatia 3:27. Busa gibunyagan kamo aron mahiosa kang Kristo. So nana na kay relasyon. Kaya yung sa makadilugit sa pinagibunyan. O busa nakaambit ka mo sa kinaya ni Kristo. So, buko sa iyo ang iyong relisyon. Now, sa iyo kasi sir, sa imong gingon na may reliyon nga makaluwas, kaya dili maluwas ang tao kung dili siya mabautismohan sa reliyon na gitukod ni Lord Jesus. Ako balik ko na, maimpirno ka kung di ka magpabautismo sa gitukod ni Lord Jesus. San Marcos 16:15. Kung si sir, delikado yung kang maimpirno ka pohon, tungod na mo panuna-una. Marcos, kani, basahan ni sister. Sakta ni sister, ha? Marcos 16:16. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, go to the world, no? O isangyaw kini may balita ngadtos na ng mga tao. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Nagdeklaruan, aba nang dili mutuo sinutan. So ang mutuo o magpabautismo sa relihiyon nga gitukod ni Lord Jesus, maluwas siya. O kung dili, impirno siya. Mao nga ang reliyon makaluwas, kay dili luwason ni Lord Jesus ang tao kung dili siya magpabautismo sa iyang relihiyon. Kinsa mo na imo maluluwas kung di ka magpasakop sa iyang gitukod? Ato basahon ang 1 Timoteo 5:23.
Efesos 5:23. Kinsay manluluwas sa tao kung di siya magpasakop sa gitukod ni Lord Jesus. Niya. Kayang bana mauulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mauulo sa iglesia. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao iyang lawas. So man imo pag-claim na si Lord Jesus imong Savior kung dili ka magpabautismo sa reliyon nga iyang gitukod. So wrong ka, sister. You are so wrong. Pero ako lang amo po ka sakton nga ingon na ka kay wa man po ka magtuon, wa man imong gihurot og basa ni Bible. Reliyon. Okay, napa. Sira 41:8. Pero dili man nila acknowledge kay ang ilang Biblia kinuhaan man. Pero ato lagi akong basahon. Kay naman sa Bible. Sinutan ba sa Ginoo ang walay relihiyon? Sinutan. Sira 41:8. Kamo sinilitan, kamo nga mga tao nga walay relihiyon. Nawa. So, ako balik ko na. Dili maluwas ang tao o dili siya luwason ni Lord Jesus kung dili siya magpabautismo sa relihiyon na gitukod ni Lord Jesus. Kay si Lord Jesus manluluwas sa iglesia nga iyang gitukod. So, kung dili ka mabilong sa iglesia kay wa ka magbabautismo, kinsa may imong Savior? Ako balik ang basa ang Efesos 5:23. Kinsa ba imong Savior kung di ka musulod sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus? Kung ayaw yung mo padala sa mga pastor, kaya di mo na sila tinol na magtutudlo. Ako balik ko na. Efesos 5:23. Kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon na si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Iglesia mo na ang simbahan. Dili ka ng building, o dili kita. O siya mismo, o si Kristo mismo, mao ang manluluwas sa iglesia na mao ang iyang lawas. So, saan mo na ito pag-claim na siya atong Savior kung wala ka mabapit mo sa iyang gitukod? So, sorry kay sister, mali ginagay mo. Pero another Christian. Ako iklaro ha, sa ako nasabtan sa bautismo, dili na ingon na kanang isa lang na siya ka kanang guide lang ang kanang relihiyon. Tama, ang relihiyon guide lang na siya, pero dili na siya ang basihan nga maluwas ka. Kung mutapo ka dira 100%, pwede na ka magkuhan, na sure na dyan ka nga malangit ka, dili. Kay ang kabaguhan, proseso na taga-adlaw ka nagabago. Kay dili pa kanang himpit. So ako nasabtan sa bautismo, wala dyan nag-ingon ang Ginoo nga kanang may mga kabalo ka nga maimpyerno na ko. Ang Ginoo, ni ato diri nagwali lang, wala siya simbahan ni gidala, wala siya relihiyon na gidala, wala siya giangkon nga katoliko siya. Unya, ang bautismo nga nasabtan ako, ikaw mismo, nagdesisyon ka nga imong biyaan, imong daan nga kadaupan nimo na kinabuhi, ihumulhugasan nimo, magpahugas ka sa Ginoo, pinaagi sa gihatag jud na instrumento sa Ginoo. So wala kung supak anang katoliko. Kung kana ba nag-guide ka sa imuha, nagbuhat po na, nagdala ko na Ginoo. Wala ka na ikuha na ng katoliko, okay man po na siya. Ang importante, ang aplikasyon sa kanang giwalihan nimo. Useless lang ta, kisa pastor ba ka o katoliko, kung kana mismo walay kinasing-kasing na iyang bagkuhon iyang kinabuhi mo na ang bautismo na kung nasabtan. So, wala siya. Sister, ako lang niya po i-correct. Malimpyo lang ang sala sa tao kung nabautismuhan siya sa gitukod ni Lord Jesus. Bisag kung saan ni mong ingon na ako, nagbiyan ako sa sala, pero ka na bautismo sa iyang gitukod, naglunang gihapon ka sa sala. Pasaw na to ang buhat 22:16. That's it, zero. Buhat 22:16. Mo dito pa sa imong giingon na ang bautismo dili paghugas sa sala, that is a concrete blasphemy. Nira. Bosa pabunyag na, buhat 22:16. Bosa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala. Usaw man imong pag-ingog na hugasan ka kung wa ka mabautismo sa gitukod ni Lord Jesus. So aron mabautismo, aron malimpyuhan ka sa bisan unsang sala. Make sure na mabautismohan ka sa gitukod ni Lord Jesus. Kay pinaagi sa bautismo, mahugasan ta sa atong sala. Kaya bisan unsaon nimo giingon, Lord, pasayloa ko, Lord, kung wa ka magpabautismo sa iyahang simbahan, walay kwenta imong pag-ilan niya. O sa gingon ni Lord Jesus, ang muto magpabautismo maluwas. Ako balik nagbasa. Walang sister, make sure to understand the whole Bible. No? Read the whole Bible and try to understand it. O sa gingon din si Lord Jesus ba nangulong ani, ha? Okay. Si Lord Jesus ba nagsulti ani, Marcos 16:16.
Mingon sa kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang moto o magpabautismo manuwas. Ilalim man ka na. Apan ang dili moto o sinutang. So kinahanglan ka, aron ka maluwas, pabautismo sa gitapon ni Lord Jesus. So sir, salamat kayo. Sorry John. Pero biblical man eh. Sorry John. No? Sorry John. Pero kinahanglan magutang mo sulti yun doon sa naam, sakit man o dili. Aron ka maluwas, make sure pabautismo sa gitapon ni Lord Jesus. Kaya kung saan man nato pag-claim nga siya imong Savior nato, kung dili ka mo pasakop sa iyang gitukod, balik ka na kung basa ang Efeso 5:23. May nalang makonsensya ni nga itong makaisunan. Pero basing may pang sigla din eh, na konsensya. Joke lang. Kinsa may imong manluluwas kung dili ka magbautismuhan sa gitukod ni Lord Jesus. Yan na. Efeso 5:23. Kadang bana mawanguno sa iyong asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia, simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao iyang lawas. So siya ang manluluwas sa simbahan nga iyang gitukod. So anong ka? Iyang loson, bautismo sa iyang gitukod. Sure na ka. Nga maluwas. So another question, na kayo doon bro? Okay na, lakaw na to. Okay.